Nakoy pangutanan nimo. Mutuo ba ka nga adunay langit? Siguro moingon ka nako karon. O mutuo ko kay aduna may langit nga giingon sa Biblia. Or pwede pog ka motubag nako. Di ko mutuo eh. Istorya-istorya raman siguro ng langit. Or pwede pog ka motubag, ambot lang. Ambot kung nabagid kay langit. Ikaduha na kong pangutana. Mutuo ba ka nga adunay impierno? Siguro di same gyapon imong tubag nako. O mutuo ko. Kay nagsulti ang Biblia nga adunay impierno. Or pwede pog ka mosulti nga Uloy, atik-atik raman siguro ng impierno. Or pwede pog ka motubag, ambot kung tinuod bagyud ka na. Wag gyud ko'y idea na. Ikatulo na kong pangutana nimo. O kini nga pangutana, importante kayo. Whatever man nga imong tubag sa duha ka pangutana. Kini nga pangutana, importante tungod kay aduna kini kalabutan sa imuhang espirituhanon nga kinabuhi. Kung ugaling tinuod nga adunay langit ug tinuod nga adunay impierno, ug ugaling kuhaon ka sa Ginoo karon, mamatay ta kay mamatay man gyud ang tawo. Wa ta kabalo kung kanus ata kuhaon sa Ginoo. Asa ka padulong. Siguro moingon ka nako, langit yugo kay perminti gud ko nagasimba. Siguro pwede mo ingon pug ka nako nga di siguro ko malangit kay dautan kaayo ko, makakasasala kayo ko. Impierno gid siguro ko. Or pwede pug ka moingon, ambot lang. Wa yugo kabalo. Mangasa ko padulong. Apan karon igsuon sultian ta ka. Ang Biblia nagsulti nga ang tanan gihatagan og chance nga makasulod sa gingharian sa Dios ug makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Ingon siya dinha sa John 3:16, "For God so loved the world." Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ug apil ka ana, tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan gihigugma sa Dios. Ug siya, "And He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have an everlasting life." Kung kinsa tong mutuo kaniya, dili malaglag, dili maimperno, kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Sa tuwa pa, gihatagan og chance sa Ginoo ang mga tao nga mutuo kang Jesus. Kay kung mutuo ka kang Jesus, ingon pa di ka maimperno, di ka malaglag, kung dili makabaton ka sa kinabuhing walay katapusan. Kung unsa man imong kahimtang karon, kung dili pa man kasigurado kung malangit ba ka or maimperno ka inig kamatay nimo, or mingon ka nga di jud ko malangit kay makasasala ako, ang Biblia nagsulti, tuohi si Jesus. Once nga mutuo ka kang Kristo, ingon ang Biblia, mapasaylo ang imong mga sala. Tagaan ka niya kinabuhi nga walay katapusan. Ang imo lang buhaton, mga kagpasaylo diha kaniya sa tanang kasalanan nga imong nabuhat. Ayaw pabilin kung unsa ka karon. Ayaw tuguti nga ang imong kinabuhi kaniadto mao lang gihapon imong kinabuhi sa umaabot. Gumaingon ka nga di man siguro na tinuod. Apan hinaot nga imong i-consider kini nga mensahe. Nag-ingon ang Biblia nga ang tanan gitakda nga mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Adunay paghukom human sa kamatayon. Ug ang tanang ngalan nga wala na hisulat diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dili pa nato na mahibaluan karon. Ginuolay na sayon. Apan ang Biblia nagklaro kaayo nga nagsulti nga kung mamatay ang tao, moatubang siya sa Dios ug pagahukman siya sumala sa iyahang binuhatan. Igsuon, nakaabot ka niini nga higayon ug nakadungog ka niini nga mensahe. Ug nagtuo ko dili kini aksidente. Nga adunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Gusto niya nga mabag-o ka. Gusto niya nga makabaton ka sa kinabuhing walay katapusan. O gusto niya nga masinati nimo ang saad sa Dios sa imong kinabuhi. Apan dili ka na mahitabo.
hangtod nga ikaw pagpaubos sa imong kaugalingon, maghinulsol sa imong mga sala, ug dawaton si Kristo nga imong Dios ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. Imong tuuhan nga si Kristo namatay ug alang sa imong kaugalingon nga gilimpyuhan ug gipasaylo ka sa imong mga sala. Dili ka pugson sa Ginoo. Walay mo pugos nimo. It's your choice to ask God for forgiveness. Galay igsuon kung nabati man nimo nga mensahe karon, nabati nimo ang tandog sa Dios sa imong kasing-kasing karon. Hinaot nga imuhang tumanon kung unsay conviction sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Kung conviction sa Dios, conviction sa balang espiritu, maghinulsol ug manghay kapasayloan sa Dios, buhata ka na. Kaysa diha nga buhaton nimo, ang Biblia nagsaad, makabaton ka og kinabuhing walay katapusan ug dili ka malaglag. Ug kana pinaagi sa imong pagtuo dinha kay Jesus. Kaya niyang bag-uhon ang imong kinabuhi. Kaya niyang bag-uhon ang imong kaugmaon. Pabilin diha sa iyahang mga kamot. Ug dawata ang iyahang mahimayaong grasya sa imong kinabuhi. Ayaw paggahiay mong kasing-kasing. Andam ang Dios nga mopasaylo kanimo. Kay gihigugma kaniya. Numdumi na, God loves you so much. God bless.